Kabalo na ka. Ayaw ra puro chika kung gusto magpabida. Kulang pa nimo. Ah, Dennis. Wala pa makaabot. Ah, wala pa day? Oh, bakit siya Pasunog ba ito, Permi? What's up, man? What's up, Jade? What's up? Sa kita gyapon mo na ba? Sus, gusto kita na og diggers. Sugdan na to ni karon na. Black ka mo untol lagoba. Sugdan na to karon. Patay. Sugdan na to ni karon, palitin na og kahon. Napay nabilin gamay. Ako ra na ning sundo. Good all day nga mura pag si Naligo! Dili siya face lang ay pagpakabuta. Kasi sa haya, ako na yung number siya. Wala kay ka na nagkanta kay Kishak ba? Kishak na lang, okay ka na nagkanta na. Meron ka memorize. Ang picture lang siya. Oh, Kishak. Pag abot yung sina, sa habag balik na. Wala, dili sila kakuha sa mga Kishak sa motor lagi ka, maganahan na eh. So, ganata ko na, maganahan na lagi sa motor. Wow, okay, tawa. Lagi na lang. Yanong drive. Pabot ko nagliko ang motor nila. Huwag yanong drive. Balik na lang mo sa taas, sir. Ah, si manager na mo, siya na lang manawag sa ako sa taas. Thank you. Thank you, ma'am. Ingon siya, ay kamot tong I6 flight town, sir. Aso! Tawagan lagi! Ano ba? Seryoso ba? Alam mo sabay ko niya. Lang, lang, eh. Oh, chill sa kayo, eh. Misleading kayo, ah. Tamo ni bahala, sabot niya. Bagay buki, unta. Oh, ganing. Kusog yun kaya ang ulan. Suroy. Lagi. Kasugay. Dili ni mo mapahunong. Hindi na tumay dito siya. Ba mo yung sige ba? Igna dito ba? Huwag yung mga sa imo kay. Yawa ikas lang kay. Stop, man. Brini, man. Ano rin? Bitaw. Imo. Piso. Yawaton la ka na, minimum 5. Pasiko. Para di ka nga nga pag nalakjo. Oh, di man na mahimo di mo ama pero gusto mo tilaw. Kinot nga kagao. Ipangbahog na sa ero inyo ang mga butok. Boarding shot, boy. Dayon sa boy. Boarding shot, boy. Dayon sa boy. Magoy. Tanan. Ulpak siya buga, ginawa kay luma. Unang solusyon kung upak na kay ka. May barkada ka pula ng mata. Pero mas parang sila ako sa ako ah. Kumagnet, pero kay attractive. Pero kung psychoactive, nawala ko sa passing. Pag tinawala ko sa acid, kakadaot. Nakita ka, nakita plastic. Nice one. Boarding shot, boy. Dayon sa boy. Magoy. Tanan. Boy. Tanan. Sige, ikaw. Dire na ka. Sige na, ispit na, hoy. Ispit. Ispit. Kakapagod. Malipong siya na siya. Drip check. Otsada, otsada. Tara, tara, otsada. Nainina na, makapay-kapay. Pop shot buga, ginawa kaniwa. Lingi. Grabe ka Peter, fuck mga haters, di mo welcome sa parade. Low-key nga hustler. I am the ruler, autocry dili matrade. Sa bawal na cater sa mga loser, yawa ang bilis na locate. Ngano pa tuga-tuga man ka? Dili man itapok sa mga bida ako eksena. Di ba? O sige, di ba? Tanan ang lumakurat sa pa. Paras. Ako ang batas. Singaw ang bubas. Madapli na mo daan kaya ako ang ilaras. Tumbi na ang gas. Yay. Ako na boarding shot. Dayon sa boy. Magoy. Tanan. Diba? Man di malipong. Shot na shot, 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 shot na shot na shot, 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 shot. Ako na body shot, uy, padayon sa gabi agoy. Siya mamaingon sa itong shoot karon. So fucking daghan kog sayop. Sabi tayo na, nung nadugay ta, nalulubat. Nalulubat. Mo puro sa memory pag yun, sus, yawa. Sayop. Asa? Mga kanon shot. Tanan mga libat. Tanan ni mga libat. Si Brex sa'yo ko namutag ya. Usa mo na. Nasuko mo ka na. Yawa kayo. Claro, yung katawa na. Seryoso mo kayo, kanito katawa kay lingi man ka. Seryoso na kayo to, yawa kayo. Buang. Hey, last take na unta ba? Interact Yan, ipahabog na ng kuan, ng drone. Tingala man may itong na ang screen ba, natagos na rin galit. May gani kapag kataga, kuy, kuan, dili busy ang kuan highway.